mga people, mga human being tips and tricks na karon. Ani iyang buhok, nagsigi po ni si ma'am og pakulor og pariban unya. Ang uban ani ang gibuhat sa buhok daw, nag-Brazilian siya. Nya kaning Brazilian, di nato siya panghilabtan. Ingani gyud ang buhok murag kaging kay tungod na washed out na ang Brazilian kay si Brazilian is makagwapa gyud siya in 1 month to 2 months mo washed out na siya nya. Ang buhok ana mo balik siya og kagahi mo na nga. Ang gibuhaton karon ani ni ma'am ako ni ribanon og milk rebonding para mahumok ang iyang buhok, para gumanda yung buhok niya. Lagyan natin ng mga rebonding na Schwarzkopf product na sa straight therapy. Ganon, Tagalog at sa Bisaya na ngayon, di ba? Ko ani. Ganito ang buhok ni ma'am, oh. Medyo tingnan ninyo parang nasira pero pwede rin kuluran kahit na masira ang buhok. Depende yan sa magawa na kung pwede ba yung kuluran o depende para maganda ang kulay niya. Parang red na kasi itong kulay ni ma'am para magwapa ni, di ba? Kaya niyang kulor ng bigay pinipagka-red ba itong ilisan. Kani nga dapit nga ga-apply ko og color paspasan ako ning butang kay Ginoo ko ang buhok diri dapita parang sira siya, medyo damage talaga, so paspasan na ko nag-apply para hindi niya nasira. Pagkatapos dito naman sa medyo sa ano niya, sa roots niya magkulay. Muni ang buhok o nga gibutangan na to og rebonding ang ganiha kulot kaayo karon wala na dili na jud kaayo wave no. Kaya kaning ato ang medisina nga rebonding dili mo gyud na siya motulod dili plansa ko mo ato siya giplansa pero aning dapit sa punuan ayuhon og plansa kay kung may kuan kana medyo kulot nya kaning tumoy ani niya kay gi Brazilian ni mo nang di jud kaayo po nato ihandos tarong og plansa kay mabritol pud ang buhok mo gahi siya. Una ni resulta sa ako ang gi-koloran iya giriban iya tanawong buhok ni ma'am o di ba kulot ni ganihang punuan ya katong medyo damage gamay diri karon nagwapa na no nahamis na niya humok yun ni atong rebonding nga milk rebonding nga nanipis ni buhok ni ma'am kay normal naman yun ni basta magpariban ka bisag asa ang buhok ingana gyud ni gwapa gyud basta magpa-banding ka og mga Schwarzkopf labi na aning milk rebonding. Yan, nahumanag yun ko sa ako ang trabaho, ani akong giriban, gwapa na kayang buhok. Ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube channel, Miss Human Being. Please subscribe, like, comment below. Bye-bye!